Maayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Anaa sa Siam. Anaa sa Siam ang patay, samtang anaa sa kapin gatos ang samdan sa pagtayog sa magnitude 7.8 nga linog nga migo sa General Santos City. Sayron ta ang dugang detalya sa live report ni Efren Mamak. Efren? Yes, Sara, anaasab sa tulo ang missing atol sa maong linog. Kung asa pipilasab ka gambalay ang hugno o nadanyos, kung asa ang sentro nini sa Maasim, Sarangani. Apan, doon say grabe nga danyos din sa General Santos City. Maayo na lang kay nakagawas sa mga crew sa maong iladong food chain sa Pendaton Street, General Santos City atol sa pagtayog sa magnitude 7.8 nga linog pasado alas 7 sa buntag. Daw dili na makita kining usa ka mall sa Gensan atol sa pagtayog human kini malukob sa bagang aso gumikan sa mga nangahulog nga debris gikan sa taas. Mao kini ang gibilin nga danyos kung asa grabing naapektuhan ang building sa parking area sa maong mall. Kining parking area gawa sa usa ka establishmento sab sa Gensan ang nadanyos human natagakan sa mga debris gikan sa taas sa maong gambalay. Aduna sab mga cracks ang nakita sa mismong sangguniang panglungsod building sa General Santos City. Nahugno sab ang duha ka andana nga supermarket sa barangay Kalumpang. Lakip sab kining atubangang bahin sa usa ka tungaan sa barangay Lagaw. Matud sa CDRRMO Gensan, as of 3 p.m., ana sa siyam ang patay, 142 ang samdan ug tulo pa ang missing. Samtang sa Alabel, Sarangani, epicenter sa magnitude 7.8 nga linog sa dagat nga bahin sa Maasim, Sarangani. Tectonic ang maong linog. Nabati ang intensity 7 sa General Santos City, intensity 6 sa Palimbang and Senator Ninoy Aquino, Sultan Kudarat, intensity 5 sa Davao City, Kidapawan City, Carmen, Cotabato, Bagong Bayan, Calamansig ug President Quirino, Sultan Kudarat, Sibuco ug Siocon, Zamboanga del Norte, intensity 4 sa Mati City, Davao Oriental, Buog, Zamboanga Sibugay, Caraga, Manay ug Tarragona, Davao Oriental, intensity 3 sa Butuan City, Mainit, Surigao del Norte, Dapitan City, Zamboanga del Norte, Kumalarang, Vicencio Sagun, Zamboanga del Sur, intensity 2 sa Dipolog, Labason, Liloy, President Manuel A. Rojas, ug Salug, Zamboanga del Norte, Alicia, Ipil, Mabuhay, Olutanga ug CI, Zamboanga Sibugay, Mulabe, Zamboanga del Sur, Abuyog, Endulag, Leyte, San Francisco, Southern Leyte. Tungod dagat ang tinubdan sa linog, gitaasab sa PBOX ang tsunami warning sa Kabaybayon. Gipabakwit ang mga namuyo sa Kabaybayunan sa Sarangani, Davao Occidental, Tawi-Tawi, Sulu, Basilan, Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay, Sultan Kudarat ug South Cotabato. Yes, Sara, sa karon nagpadayon gyapon ang ginahimong rapid damage assessment sa atong LGU ug naka-activate sab ang Incident Command Center alang sa pagdawat sa kung unsa may posibleng mahitabo dinhi sa General Santos City ug sa mga kasigbit nga probinsya nga may kalabutan sa epekto sa magnitude 7.8 nga linog kaganina. Sara. Kaya sa history din ha sa Gensan sa pagkahibalo na ako kuha akong masayop kini ang pinakakusog nga linog nga sinati din ha karon sa Gensan. So sa ato mga kapuso din ha sa General Santos City, Efren Mamak, daghang salamat ug amping mo kanunay.